Pagdali, dyan na. Init na kayo. Padali, grabe ang tag-iyag sa kanan. Hala kuya, si Jana ang nagdalang lechon. Sabar, good Prince. Pagdali lang, guna yung mangudri. Uy, nga, darang sa daan ro. Kung nalibala na kayo. Nagdali ako mga kauban. Salamat na rin dyan ha. Goy, ayaw mo kalimot sa ginawa. Salamat din na. Dali mo ba lang ayanan ninyo, oy. Kaning bugoy, uy. Abot sa paglibuganon. Bis, huwag view diri, uy. Hawa, bis. Say, diri lang sa kaha kay maadto sa naman sila bugoy. Sige dyan na, diri sa ko. Kuya, kumusta ang isda niya? Rex, okay na kayo. Kuya, relax ako bayad. Magbantay siya ko sa net. Kuya, ulihin na ha! Okay, Renz! Look! Renz! Mas sila dyan na! Hala, kuya! Sila dyan na! Yes! May tagnay pagkaon! Hala! Lara manigil si Bukoy din, oh! Hala! Napod si Renz! Ay, oh! Ay, dyan na! Nako, dire! Hala, Bim! Itawag kong Bukoy! Diri sa ka! Sige! Bim! Dyan na! Bim! Naabot lagi mo dire! Renz, maligo si Jana og libuganon. Giuban ako niya. Kanilyo si Jana ba? Hawag kayo mangiring ba? What? Isa na si kuya. Gani Renz no. Hoy, hindi ka nagtrabaho? Jana, nganong giapas man ko nimo dire? Alangan bi, pinangga manggudti ka. Jana, maligo mo og libuganon no. Ndol ra madiri. Gani goy no mo nang hapit ko dire. Bim, maligo mo? Renz, mukuyog ka? Ay, di pwede. Nanarbaho mo gud mi dire. Masuko among-amo. Kana lang pud. Uy, unsa man mo? Manglakaw ta dili. Wala na! Tinawag na ta! Pagkulat ko tubi! Pura magtagigyan mo sa kingan! Tugaya po ninyo may istorya, uy. Igang na kay dire. Uy, say! Mugawas na ka! Sa muka, uy. Di mo gawas sa muka ni mo, uy. Naarangan na na! Sa muka ninyo, uy. Lami na kailigo. Alagoy, apurado mugod kay to amo ang kauban. Magkuasa kog sudan aron namoy sudanan niya. Jana, salamat ha. Paabot ra ko dire. Okay, goy, basta ikaw. Bim, sweet ka sila, oh. Gusto ka? Kita pod? Hindi ko'y! Kasabaan ko kuya! Ikaw, Bim, bata pa to. Darit ka. Hindi good! Ikaw, saya. Kapaabot. Diyan na, lugaya. Diyan ninyo, oy. Kaabutar ako diri say. Kay ako alang ihatod sa ilang sudan. Bantay mo dyan na ha. Dugay kay mo. Wala gisay. Paabutar rami. Pagdali, dyan na! Init na kayo! Padali, grabe ang tag-iyag sa kanan. Hala kuya, si Jana ang nagdalang lechon. Sabar, good Prince. Look. Sakti lang, guna yung mangudri. Uy, nga, darang sa daan ro. Kung nalibala na kayo. Dali ako mga kauban. Salamat na rin dyan ha! Lord, kanibala sila. Kalutan ko sila. Goy, ayaw mo kalimot sa ginawa. Salamat dyan na! Okay. Yay! Tara, magkaon na kuya. Tara. Magkaon na. Yay! Yan, uy. Mikino. I-unbox na to. Wow! Uy. Uy. Kayo. Jana, awa o piti-lita. Ay, bukala. Pagdali mo ba lang ayanan ninyo, oy. Oh, tanawa sila, oh. Lipay kayo, mag-share punta sa tong gising, oy.
Nyagoy, mga to na mi ha.